Mga kaigalaan o mga kaigsunan, kumusta o maayong hapon usab kaninyong tanan karon nga nagasunod niining tungura. Sa ngalan usab sa pagtulo ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor, magadapit na usab kaninyo nining tungura karon nining usa ka tak ng tulumanon nga gidumalak kini sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga nagadapit kanunay kaninyo nga inyong patalingugan nining maong tulumanon o nining programa. O sa ngalan sa balaan magtutudlo, Divine Master Tomas Dihinio Senior, nga makadangat unta kanyong tanan ang iyang panalangin aron sa ingon yana sayon makamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga kini ang kanunay namong ikagad alagad nga na kaninyo, no, nga dili kini alang sa pagsupak usab sa Biblia. O kini nga tulumanon padayon gyapon nato ni nga wati sa maong sibihan sa DYLA, magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kaponon sa daw lamang nga Domingo. O ingon man usab aduna kini duha ka hugna ang atong panag-alagad dinhi sa maong nga sibihan. Ang unang hugna mabati kini sa alas 12 hangtod sa alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan sa PBCM si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga ministro o ibanghilista sa maong pagtulunan sa PBCM. O sa pagpaybalo, no, o sa mga kaigsunan nga atong programa mikabat na kini sa 36 ka mga radio station ng atong nasudlan, Visayas ug Mindanao nga area. Busa kini gihimo ni namo kini aron sa tuyog tingwa nga mahibaluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulunang PBCM nga niya na kami nagpamatuod sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. O sa pagpangusta des sa tanang mga kaigsunan, no, o sa pagpaybalo nga karong pitsa 19 adunay paghimuon nga General Convention, no, didto sa dapit sa atong main office sa San Antonio o sa San Antonio sa Misamis Oriental sa PBCM Cubao nga kanang mo kana ang kasumaran sa spiritual birthday sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. Alang sa kasiuran sa mga membro aduna di ay tulo ka mga katiguman nga gihimo kini nga usa ka General Conference sa pagtulo ng PBCM ang una sa Marso 10 sa inunor kana sa atong igsoon, no, birthday Princess Angel birthday celebration og sa pagka December 29 mo kana ang birthday sa atong langiton nga magtutudlo o ang kanang August 19 mo kana ang iyang spiritual birthday nga paghimuon gyapon. Katulo ka na ang gihimo nato nga kasaulugan sa PBCM nga kana gihimo kanang General Conference mga kaigsunan. O sa pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsunan, no, dinhi dapit sa branch number 25 gikan dinhi sa atong chapter Chupilo Sibilia ug sa mga membro diha sa tipulo nila ni Sister Ivy ug ni Janice Valenzuela ug sa atong igsoon diha sa Kasuntingan Mandawi sa Lubang si Mrs. Margarita Igunia ug ni Brother Edie Igunia o inguman usab sa dito dapit sa
konsolasyon sa atong igsoon Brother Luciano Panta uban sa iyang pamilya ni Sister Lucy, mayong pagpatalingog nining tungura. O ingon man usab diya sa dapit sa Mandawi si Brother Nazar Guardiana, maayong hapon kanimo diya Brad. O dito sa Cordoba sa Katarman Uno nila ni Brother Manolito Duroy ug ni Sister Esther Duroy ug sa pamilya maayong hapon. O man usab dito dapit sa atong mga igsuon dito dapit sa Bugo sa atong chapter, Brother Junilo Bintulan ug ni Brother Berto Inot ang iyang Vice President sa mga pagtulunan. Lakip na kana ang mga membro diya nga tanan sa mao nga branch. Maayong hapon kanino Brad. Hinaot paunta nga nat kamo karon sa kapiskay sa Panglawas aron sa ingon niya na magpadayon kita sa pagpakalangad dili na dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga tuman ya di Master Tomas din Senior. Og sa mga kaigsunan dito dapit sa Bohol sa Monteswerte Bohol ni Brother Longlong Divino og sa mga kaigsunan nila Brother Gregorio Painagan sa iyang vice ug sa mga kaigsuonan diha nga tanan. Og man usab dito dapit sa PBCM compound sa San Antonio sa atong executive at the same time ang atong chief minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio ug sa tanan nga mga membro, mga bag-o og mga daan nga membro kalip na ang mga kalakip na usab niya na ang atong mga kaigsuonan nga mga ministro sa maong pagtulunan sa PBCA maayong hapon kaniyong tanan mga kaigsuonan. Og sa tanan na lang gyud lakip na dito sa Estados Unidos sa atong mga kaigsuonan nga di sila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson maayong hapon og sa atong igsuon si Brother Nicky o Nicodemus Jeremias sa mga Makiton family o Jeremias, kumusta o maayong hapon o maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan. O ang akong tema sanglit ako ra karong usa diri mga kaigsunan no kaya nga atong igsuon tuaman dito dapit sa atong main office tungod sa dunay mga importante nga gitambungan labi na ang atong celebration ang atong spiritual birthday sa atong langit no magtutudlo busa tuwa siya karon dito busa akura ang inyong mabati karon niining hapuna mga kaigsunan. Ang tema dili gyapon nato ni biyaan ang dapit sa katumanan sa Espiritu Santo no kay mao naman ni ang pinakaimportante gyud nga mahibaluan sa tao labi na gyud ang mga tao usab nga bag-ong nagsunod o naka-open sa maong radio station sa DYLA. Busa ni agyapon kami nagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo nga kining Espiritu Santo nga among gipaila mao kini ang gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia. Busa amo ni among kanang gipamatud-an kay dili man pwede nga magpamatuod mi magtudlo mi dili base gyud sa nakasulat sa Biblia kay matud pas 8:20 sa Isayas kung atong adtuan ngano nga importante gyud kung kita magpamatuod based on the Bible mga kaigsunan tungod kay mao kini ang balido nga mga rason importante gayud nga kung magpamatuod ta ibase gyud nato sa nakasulat sa Biblia. Kay ingon dinhi sa 8:20 sa kaning Isayas inyong basahon mga kaigsunan gamatod pa dinhi sa maong bersikulo ngadto sa kasuguan daw ug sa pagkamatuod kung sila dili man nagsulti sumala niining pulonga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Busa kung magsulti ta nya magtudlo-tudlo ta nga kanang katumanan nato sa Espiritu Santo nga atong gipailaon nya dili nato mapuribahan sa Biblia mo na giingon nga useless gyapon na mga kaigsunan nganuman kay matud pa ang Biblia kung magsulti ta dili sibo nining pulonga walay kabuntagon nga kanang kabuntagon mao nang kahayag
Nga ang kahayag sumala pa sa Episo 8:9 nga 5:8-9 kamatuoran man kana sumala sa gitudlo sa Biblia. Busa aron ay kamatuoran magsulti ta kinahanglan ibasi nato sa mga nakasulat sa Biblia. Asa sa Biblia ang among gibasihan nga sa akong giingon nga kining Espiritu Santo nga among gitudlo mao kini ang saad sa atong Ginoong Hesukristo niya. Basahon ko ang nakasulat sa Biblia. Matod pa din sa nakasulat sa Biblia sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 15 hantod sa bersikulo 16 mga kaigsunan giingon dinhi kun higugma kamo kanako ingon si Kristo inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ug ako mga muyo sa man ug kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kangturan nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod ang kalibutan dili makakita dili man makita kaniya ni makaila kaniya apan kamo matud pa niya nakaila na kamo kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maana siya sa sulod ninyo. Busa mao ni ang gibasa nato nga importante nga atong hatagan og pagtagad nga ang Kristo iya ning gisaad kaning Espiritu Santo nga iyang gipangamuyo kana sa iyang amahan pinaagi sa pagampo kay matud pa sa English version, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth in him not, neither knew with him, and you know him, and neither with you, and shall be in you. Busa ang gisgutan diya nga gipangamuyo niya mao kana ang lain nga manlalaban ang Espiritu Santo mga mahal namo nga makisuan kay naaba gani title gibutang nga ang Espiritu Santo gisaad matud pa sa atong nabasa. Busa ang Kristo maoy responsibilidad, may responsibilidad siya nga nagsaad ni ining Espiritu Santo nga gipaagi niya og pagpangamuyo ka. Ang pagpangamuyo mao kanang pagampo sa mayang aman para maipadala ka ng laing manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo sa katumanan. Pero dunay mga tao nga buot musupak niya na mga kisunan nga amo mangong gitugan nga ang Espiritu Santo nga gipangamuyo ni Kristo nagbatunag tao nga gitudlo na namo gitugan namo nga ang katumanan natuman sa magtutudlo divine master Tomas Dionisio. Okay, Espiritu Santo man gyud kana kay kun imong ibasahon ang 25-26 sa Juan gingon mo niya apan ang malaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa man sa akong ngalan siya ang magtudlo sa tanan nga mga butang nga ako nang gikasulti kanyo. Sa Espiritu Santo kanang espiritu sa kamatuoran nga gisgutan nga mo kana ang gisulti sa atong Ginoong Kristo pero gilalis na sa uban nga mga relihiyon nga pagtulunan nga ang among gipaila dili kuno kana mao ang tinuod imbalido daw kana mga kaigsunan ano man tod kay kana daw Espiritu Santo sa una pa daw kana sa panahong Kristiyano natuman na daw kana busa ngano kunong among itug-an nga ang katumanan ni ana mao ning among magtutudlo muna ang ilang mga rason usab gigamit usab nila ang Biblia sa walay pagsusi nga kanang pagkaistoryaha nga mao ba na ang ial kontra nga dili na lugar balido na inbalido na ning nakasulat sa gisaad ni Kristo nga Espiritu Santo may naa nga ato ning susihon ang ilang gihisgutan mga kaigsunan kung kana wala bang ni mabasahin namo ug wala ba mi kay balo ni nga kani Espiritu Santo usab kini ang gisgutan ni mga kaigsunan pero na ni kalahian mga kaigsunan kay ang Espiritu Santo nga among gipaila saad ni sa atong Ginoong Kristo amo manirong mapuribahan ngano nga kanang matod pa nila ningon sila nga kanang Espiritu Santo nga among gipaila dili kana matod pa dili imbalido na daw kana kay kang Espiritu Santo pa daan pa kuno na sa panong Kristiyano na hitabo na daw kana natuman na daw kana unya ngano kunong ingnon minila nga kaning Espiritu Santo nga among giwali mo ni ang katumanan sa Espiritu Santo nga natuman sa magtutudlo kanang pagka
istorya mga kaigsunan nga gisgutan gugigamit man nila ang makasaysaya nung nakasulat sa Biblia. Kana ato lang ng susihon kung unsa gyoy buot ipasabot niya na. Nga kung doon may Espiritu Santo nga gisgutan sa una, wala ba may kabalo na ug unsay relatibo usab nining Espiritu Santo nga among giwali nga ginguna mo nga saad ni sa atong Ginoong Hesukristo. Lahi ni adtong gingon nila nga naabot sa panahon sa atong Hesukristo kay matod pa din ni sa buhata basahon tini ang ilang gingon nga gibasihan usab. Kay sa akong gingon nga ang Biblia kung matod pa dili nato ibase sa mga nakasulat, wala gyud tay kabuntagon. Busa mo man gani nga kinahanglan para berta maghatag og pamatuod nagi di komentary gyud na sa nakasulat sa Biblia pero niya kinaaman po'y ilang gibasa. Busa ato ning susihon kay nasaipan man gud nila, nagtuo man gud ni sila kaning nadawat lugar sa panahong Kristiyano mao ning saad ni Kristo. Mo ni ilang pagtuo sa ato ning susihon mga mahal namo nga makigsunan kung unsa ni nga Espiritu Santo ang nadawat sa panahong Kristiyano niya sa gihisgutan nila nga sitas matud pa nila nga dili nila dawaton ning gipamatud-an namo tungod kay natuman na daw sa panahong Kristiyano pa kanusa sa adlaw daw sa Pentecostes unsay prueba ilang gigamit niya sa buhat sa kapitulo 2, versikulo 1 hantod sa 3, hantod sa ilahos na to sa versikulo 4, mga kaigsunan. Pero wala nila ni maayo pag-aninaw. Kung unsay relatibo aning nadawa sa Pentecostes, ug tali nining gisaad ni Kristo, mao ba ni? Doon na ba ni sila, mao ba ni siya nga gisgutan sa kanang Biblia niya? Sa 2:1, sugdon ta, ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit ug sa kalit may miabot nga dahonog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini matupan ni puno sa tibok balay diin didto sila naglingkod. Matud pa sa atong nabasa na naglingkod. Og dihay mipakita kanila nga mga dila daw kalayo nga nagtinagsay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila og silang tanan matud pa napuno sa Espiritu Santo og misugod sila pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu Santo. Timanan na to nga dunay Espiritu Santo nga ilang nadawat nga daw dila nga kalayo nga midawat mipatong sa ilang tagsa-tagsa ka matud pa nga natinigsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan katong mga nagatigom katong mga apostoles silang tanan na napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila matud pa sa pagsulti sa nagkalalaing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu Santo. Mo na ang resulta ni adtong mapatungan ka sa Espiritu Santo, makadawat ka sa Espiritu Santo nga gisgutan sa Biblia. Busa ilan ning giingon, giaplikar nga kanang giingon ninyo Juan 14:15-17. Mao naman na ang didtos kanang nadawat sa mga apostoles sa adlaw sa Pentecostes, nagdawat nila ang Espiritu Santo. Karon ato ning sosyon kung mao ba ni unsay relatibo ni aning adlaw sa Pentecostes batok niya adtong kanang sulti ni Kristo nga Espiritu Santo nga dawat nga kanang Espiritu Santo nga iyang gingon saad na niya ug unsa ning Espiritu Santo usab nga nadawat sa panahon sa adlaw sa Pentecostes ug kinsa ni ang saad ning saad kang Kristo ba ni o ni wala nila masabti mga aksyon. Ang kaning gingon nga adlaw sa Pentecostes nga nadawat nilang Espiritu Santo dili ni mongo ang saad ni Kristo mga kaigsunan nga ilang madawat ang gingong Espiritu Santo nga kanang matud pa daw dila daw nga kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong matud pa nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw matud pa sa ibabaw sa matag usa kanila unya ang resulta nagsulti sila sa magkalaing pinulungan kun dili kaning Espiritu Santo nga ilang nadawat dili kini kang Kristo nga saad kundi saad kini sa amahan mga mahal namo nga magsunan unsang prueba niya
Basahon ta ang nakasulat sa buhat yapon, kay wa mo guni sabti in taon sa mga higala na itong magbabasa sa Biblia, labi na ng ubang mga relihiyon usab nga diin mo ilang gipasakopan. Nagtuo sila maoran ang saad ni Kristo ug saad sa Amahan, dili oy mga malnamo nga bisan dunan ni kalainan mapuribahan mangirin nato karon ug kanang inyo lang gyud kung sundan hantod sa pagkahuman ako diniron. Ya? Kasa akong gingon sa pangutanak kinibang Espiritu Santo nga naabot sa adlaw si Pentecostes, kaning saad ba ni Kristo ug kinsam ning saad niya sa akong gingon saad nis Amahan mga mahal namo nga magson niya. Basahon ko ang buhat sa ang kapitulo 1, bersikulo 1 atong sugdon hantod sa bersikulo 4. Inyong patalingugan gingon. Matud pa gingon matudpas diri ta sa bersikulo 2 gingon hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo kay gibayaw man ni gud si Kristo sa langit kay matud pa dinhi sa bersikulo sa na kong basahon o Chipulyo, naghisgot ako may tungod sa tanang butang nga gisgutan ni Hesus sa pagbuhat o pagpanudlo. Hangtod, si Kristo gyapon naghisgot ani nagtudlo. Hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit, si Kristo. Tapos siya makahatag og mga tugon, si Kristo. Tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo. Nagtugon siya si Kristo, nagtugon siya mahitungod sa Espiritu Santo sa mga apostoles nga iyang gipili. Mo na kuno sa iyang pasidaan utugon nga mahitungod sa Espiritu Santo, tapos sa iyang pag-antos matud pa si Kristo, kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw ug misulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Mo na iyang gisulti ngadto sa kanang mga apostoles gitugon niya parte na sa Espiritu Santo nga iyang gitugon nga human siya kanang mapakita human naman ni siya na banhaw nabanhaw na siya gingon din sa bersikulo 4 matud pa tapos iyang pag-antos kanila mapakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw. Pakita siya nakiguban siya sulod sa 40 kaadlaw, nanudlo siya ug nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Nguni ang gisulti ngadto siyang mga tinunan o mga apostoles. Ug sa 4, ug samtang diya siya uban kanila si Kristo, diya pa siya kauban pa nila sa iyang mga tinunan, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot sa gisaad sa Amahan. Doon ay saad sa Amahan na. Unsa lang saad sa Amahan? Nga matud pa niya inyong nadungog gikan kanako. Unsa lang saad sa Amahan? Nga matud pa giingon niya gipamatud-an ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan parte na sa Espiritu Santo. Matud pa din ni sa kanang bersikulo 8 ipadayon ta nga mo ni ang saad sa Amahan nga gisulti ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan apan kamo makadawat hinuon ug gahom sa diya nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo matud pa ug mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok nga Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Unsa tong saad sa kanang madawat ngadto sa mga apostoles, makadawat sila gisaad nga espiritu gahom matud pa madawat hinuon kamo gahom sa diya nga kunsaran kamo ang usad mao kadto ang Espiritu Santo. Usa man tong Espiritu Santo nga mukunsad nila saad to sa Amahan mga mahal namo nga makisunan. Dili to saad ni Kristo, pero si Kristo ang nagpasidaan ni adto sa diyang nakauban pa siya sa mga apostoles sulod sa 40 ka adlaw nga gingon niya ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem samtang dili pa kamo makadawat sa gisaad sa Amahan. Usa katong gisaad sa Amahan nga inyong nadungog gikan nako nga ang saad sa Amahan nga mao katong makadawat kamo sa Espiritu Santo. Mao tong saad sa Amahan mga mahal namo nga migsunan nga gipasidaan ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Mao to nga nakadawat sila
nga ang resulta ni adto nga Espiritu Santo nga nilang dawat, magsulti sila sa mga nagkalain-laing mga pinulungan. Ug dili ka tumao ang saad ni Kristo, timanan ta, dunay saad sa amahan nga Espiritu Santo, nga ang resulta magsulti og lain-laing mga pinulungan nga sa diyang maabot na ngadto sa matag usa, ug lain po ning saad ni Kristo nga mao kanang Espiritu Santo nga among gipamatud-an mga mahal namo nga mga kaigsunan. Ingon nga na busado na Espiritu Santo nga saad sa amahan nga naabot sa adlaw sa Pentecostes, nga ang resulta magsulti ang tao sa naglaing pinulungan sa dihang kunsaran sila sa Espiritu Santo, ug naapoy Espiritu Santo nga saad ni Kristo nga mauning among giwaloy niining among panahon o atong panahon karon mga kaigsunan. Pero ato ning sayron kung unsa ang nahitabo o ginangatan ni adtong Espiritu Santo nga gisaad o saad sa mga nga ang resulta magsulti sila nagkalain-laing pinulungan. Lain-lain ba gyud ang pinulungan nga ilang masulti ni adtong panahona sa dihang makunsaran sila, makadawat sila sa naglaing mga sa Espiritu Santo nga gisaad sa amahan mga mahal namo mga kaigsunan. Oo, niya sa buhat sa iyang kapitulo 2, nadire versikulo 8, lain-laing pinulungan gisgutan din niyo kung usa ka ng mga pinulungan hatag ka na, gi-explicar ka na kung unsa ka ng matang sa mga pinulungan lain, klase-klase na, sumala sa palitok sa Espiritu Santo ngadto sa matag usa niya. Sa buhat 2, kapitulo 2, versikulo 8 hantod sa bisag editso na to ni sa ito lang ano 13 o bisag editso 15 gingon. Ug naunsa ba ang matagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan? Doon na mga tao nga nakabati na itong panahon na kay nagkatapok-tapok lagi sila gingon. Mato pa, nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan. Kitang mga taga-partya lain-lain, og mga taga-media, sulti sila lain mga klase-klase ba, og mga taga-ilam, mga lumulupyo sa Mesopotamia, Hudia, ug Kapadusya, Punto ug Asya, mga tanan gyud mga lingwahe nga kutob sa nagtapok nitong panahon na sa ilang panahon sa panahong Kristiyano sa adlaw sa Pentecostes. Phrygia ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya, mga sakop sa Cyrene ug mga dumuloong gikan sa Rama nga Hudiyo ug mga kinabig, mga taga Krita ug mga taga Arabia, kitang tanan matudta pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan nga kadungog kanila nga nagsugilon may tungod sa kaybulungang mga buhat sa Dios katong naglaing mga klase-klase mga rasa nga nagtapok na itong panahon, puro sila nagsulti sa ilang mga kagalingong pinulungan, mga mahal namo nga magsiyon tungod sumala sa ipalutok sa Espiritu Santo ngadto kanila. Ug ang tanan may nahinganga ug nangalibog nga nagaingon sa usag-usa, unsa man kahay buot ipasabot niini. Apan diay na nag-ingon agig bugal-bugal kana sila nangabasdak daw sa tamis nga bino. Muna ang mga ilang mga nasinato adtong panahon na tungod kay sa kaybulong ang mga tao nga naglalaing mga sulti pinulungan ang nagsulit no day mga nagbugal-bugal, nagtuo sila kanang nangahubog sila. Nagtuo ang mga tao nga nakasaksi ni adtong panahon na nga apan diay na nag-ingon nga agig bugal-bugal kana sila daw nangabasdak sa tamis nga mga sa tamis nga bino. Busa mo na lain-laing pulungan klase-klase mga kisunan, ang resulta nga mapalitok sila pinaagi sa pagdawat nila sa Espiritu Santo ni adtong panahon na nga moto ang saad sa amahan. Na kung kinsa diin nila to kuha tong mga mong kasaysayan nga ilang na dungog ito to sa nila ni sa mga propeta na marami din padayon na to. Kung ipadayon na to sa 16 kapitulo 16 ug 17, apan kini sila mao ang giingon sa propeta nga si Joel. Ug mahitabo sa kaulayang mga adlaw, nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug mga naghimog mga propesya ang inyong mga anak nga mga lalaki ug babae
o ang inyong mga batanong mga makitag mga pananaon ug ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Pinaagi daw gikuha nila ang gisulti ni sa propeta nga si Joel nga moabot sa panahon nga nga pagabubuan sila sa Espiritu Santo katong maong mga katawhan nga mautong saad sa amahan mga mahal namo nga misyonan nga kun asa na sa Joel kun atong ismurayes kay aron makadagitan sa Joel 2:28 kanang gikot lugar sa mga apostol mga mahal namo nga magsunan busa kanang Espiritu Santo nga naabot sa adlaw sa Pentecostes dili kana mo ang saad ni Kristo mga kaigsunan kundili saad kana masamahan nga para matuman kanang saara nga katong ang makadawat magsulti sila sa nagkalalaing matang sa mga pinulungan sumala sa ipaltok kanila sa Espiritu Santo. Muna ang kanang tinuod nga kasaysaya niya na magsunan ug dili na mao ang katong Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo nga amo karong gipamatud-an. Ha? Nga naman kay muabot magita ana ron diyang puntuha mga igsoon nga dili na mao nga naman tungod kay unsa di ay katong Espiritu Santo nga ilang nadawat sa panahon sa adlaw sa Pentecostes katuba kanang maabot ba to kanang matuman ba to pinaagi sa ilang pagpiko lugar sa ilang mga tuhod para lang matagan sila moabot kadto nilang Espiritu Santo nga saad sa amahan pinaagi sa gisulti usab sa atong Ginoong Kristo dili mga igsunan kay dili mistil nga kanang ila patong luhur-luhuran katong Espiritu Santo nga yadtong panahon nga saad sa amahan matuman moabot gyud to kay kato saad sa mamutoy saad sa amahan nga moabot bisag pag dili nimo to ampuan mga mahal namo nga misyon nga imo katong pikan sa imong mga tuhod niya sa Isaias ang puriba sa kapitulo 45 kung ato ka nang basahon bersikulo 23 inyo kining patalingugan mga kaigsunan matud pa dinhi sa maong nakapayag sa Biblia 45 bersikulo kanang 23 sa maong basahon sa nakasulat sa Isaias Yo, basahon ta 45 bersikulo 23 tungod sa akong kawalingon ako nanumpa ang pulong migula sa akong baba sa pagkamatarong ug dili na mobalik aron kanako ang tanang mga tuhod mga piko ang tanang mga dila managpanumpa busa kana diyang Espiritu Santo nga saad samahan nga naidangat sa panahon sa adlaw sa Pentecostes mga kaigsunan moabot ka na musugot ang tawag sa dili matuman gyud na moabot gyud na kanang saara bisan pag dili ang tawo mo piko sa iyang mga tuhod yana mahidangat ka na nga naman tuod kay kana saad man sa man pinaagi sa mga propeta mga mahal na mga kaigsoon nga matuman gyud kanang maong saad ha busa mo na ang kasaysayan niya ng Espiritu Santo nga nahidangat sa adlaw sa Pentecostes nga inyong giingon nga kanang inyong Espiritu Santo nga inyong gipamatud-an nga natuman sa inyong magtutudlo dili na mo'y mao imbalido ka na ug sa kuan pa kanang yagi pa nato nagbuto-buto dili na madawat na naman tungod kay kanang Espiritu Santo nga gisgutan sa Biblia natuman na intaw na sa didto pas adlaw sa Pentecostes koreksyon mga kaigsuonan nga matud pa sa ako nang gingon kanang adlaw sa Pentecostes nga Espiritu Santo nga kanang ilang nadawat dili na mao ang nadawat mao dili na mao ang gisaad ni Kristo kun dili kinsa nang saad sa atong nasusi saad sa amahan pinaagi sa mga propeta nga inyong nadungog si Kristo na pud ang nagsulti na nagpasidaan ngadto sa iyang mga tinunan sa diha pa siya sulod sa 40 ka adlaw nakig-uban pa siya nga ingon gitugon niya sa pinikito nga pagtugon ang mga tinunan nga ayaw sa kamo pagbiya sa Jerusalem samtang dili kamo makadawat sa saad sa amahan nga inyong nadungog gikan nga kanako
Nga unsang sara sa diyang kakunsaran kamo sa Espiritu Santo. O, saran sila sa Espiritu Santo. Saad na sa amahan ka ng Espiritu Santo nga inyong giingon mga kaigsunan. Ug doon nga pailaing Espiritu Santo nga gisgutan nga sa dili saad sa amahan kundi saad ka na sa atong Ginoong Hesukristo nga among giingon, gipawanudlo, gitudlo, gipahatag nga gihilagway ni ining panahon na karon. Nga naman, tod kay katong Espiritu Santo naman nga saad sa man nga ilang nadawat sa adlaw sa Pentecostes. Sa mo nang giingon nga dili pa na mo ang kanang singanang dunapay sunod ni ana mo sumpa mo sunod pa ana. Nga naman kay dili pa na mo ang kahingpitan nga Espiritu Santo nga ilang nadawat sa mga apostol kani doon na pa'y sumpay niya na. Kay matod pa din niyo sa kaduang Korinto siyang kapitulo 1 versikulo 22 mga kaiguluan ug mga kaigsuunan kun inyo kanang patilingugan kanang Espiritu Santo nga dawat nila sa panahon sa apostol nga gisgutan nga sa adlaw sa Pentecostes. Kana bang Espiritu Santo mao na ba kana ang kahingpitan nga Espiritu Santo nga ilang madawat hangtod ni ining atong panahon karon? Dili. Ngano man tod kay katong Espiritu Santo nga nadawat nila gitawag katog pasiuna, mga malnamo nga magsunan og patinga. Pagisgod og pasiuna dili pa namo ang kahingpitan. Partial pa na niya ho. Ay nabay pasiuna nga hingpita na nga dili na mo ibuti pasabot yaw. Sa ikaduhang Korinto siyang kapitulo 1 bersikulo 22 inyong pawatilingugan. Siya mao ang nangmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Dunay espiritu nga gihatag nga pasiuna ingon nga patinga. Kung unsa ka na nga espiritu, mo nang Espiritu Santo. Mga malnamo nga misan, basahon tang dugang puriba. Kining giingon matud pa dinhi sa The Living Bible, nagiingon kana og ang buhing pulong. Kung basahon nato ang ikadawang Korinto sa iyang kapitulo 1 bersikulo 22, nagisgid gipuribahan gyud na nga mao na ang Espiritu Santo ang buot gipasabuti ana nga mao nang giingon nga pasiuna ingon nga patinga mga malnamo nga mga kaigsoon. Sa unang Korinto inyong patalingwag hiugan sa bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 22 gingon iyang gipatikan timailhan sa iyang pagpanag-iya kanamo gihatag usab niya ang Espiritu Santo sulod sa among kasing-kasing garantiya sa among pagkaiya. Matud pa sa pagkaiya na ug ingon nga patinga sa mga butang nga iyang ihatag kanamo. Dunay patinga. Paghisgot og patinga dili kana fulfill. Dili na full. Sama ba? Pananglitan. Ari lugar tas usa ka sastre o mananahi lugar sa mga karsones o sinina. Ang lukat sa imong gipatahi nga karsones o unsa pa diha pananglitan ibutang nako og 1,000. Ang 1,000 imong gipatingahan og 500. Inagpasabot ba kanang giingon patinga nimong 500 naka-full payment kani ana nga 1,000 idili. Ang pulong patinga pasiuna kana mga kaygalaan ug mga kaigsunan. Paghisgot og patinga dili ka pa na kanang mao ang kinatibukan nga imong kanang bayad. Ingon usab ni ana mga malnamo mga kaigsunan. Ang gisgutan diya sa matud pa ang Espiritu Santo nga gisgutan nato tupiko nato nga nadawat sa adlaw pa sa Pentecostes nga saad samahan matud pa dili kadto mo ang kinatibukan. Pasiuna lang katong nadawat nga naapay sumpay ni adto. Paisi una ba? Ingon nga patinga nga do na pa di ay sumpay ni adto nga Espiritu Santo gyapon nga dawat sa tao nga dili na saad sa man kun dili saad na sa atong Ginoong Hesukristo naas Biblia nga naay saad sa atong Ginoong nga lahi gyud na nga ang saad sa amahan nga Espiritu Santo ug saad sa atong Ginoong nga naman tuod kay dunay duha ka kapanahunan sa Espiritu Santo mga kagalaan nga makaigsoon nga moabot. Dunay Espiritu Santo nga saad sa amahan nga patinga. Doon na po Espiritu Santo nga saad ni Kristo nga dili na
patinga mo na ang kinatibukan nga imong madawat mga mahal namo nga magsun. Naabas Biblia. Naao. Mao gani gingon mo kung atong pagpadayag dili nato ibasis ka sulat sa Biblia sumalas Isaías 8:20 wa tay kabuntagon aron nun tay kabuntagon nga ingon nga kayag o kamatuoran magbasi ta sa mga nakasulat sa Biblia. Among gingon do na ba ikaduhang pagpadayag sa Espiritu Santo nga kasumpay niadtong saad sa amahan nga ingon patinga nga gingon nga matud pa kanang musugot sa tao moampo og sa ang tawag sa dili kanang mudangat gito kay saad to sa amahan God pero dili pa to mo ang kinatibukan nga Espiritu Santo patinga pa to tud kay dunay gipadayag nga duha ka pagpadayag sa Espiritu Santo gingon dinyo sa Mateo sayang kapitulo 12 versikulo 32 niya nga matud pa dinhi sa 12:32 inyong patalinghugan o ago ni masabti in taon sa mga higala nato nga nas ubang mga kanang reliyon nga gipasakupan wala ni nila ang pagtudlo niini nga naman tuod kay dili ban sila mo ang katumanan sa mga katawhan nga mao'y mudala niini sa rinda lugar may tuod sa pagtulunan sa Dios igo na silang nagsulod-sunod ba ha sa mga nakasay sa nga na humana na nga nangasulat nga natuma na igo na silang nagsunod-sunod ba nagtuo nga ang ilang pagsunod masakto sila unya kay katong ilang gisunod nag-aminado man sila nga dili to mo ang kinatibukan pati nga ra to unya kamo inyong giingon nga mao na to unsa man pagkamao ninyo di ba nangasayop mo di ba do na pa di ay musunod pa nga panahon sa Espiritu Santo gyapon nga ingon nga hingpit na nga pag hingpit na nga imong madawat dili na nang patinga niya 12:32 sa Mateo inyong patalinghugan niya matud pa din sa matud pa sa tumabasa ug bisan kinsa nga magsultig batok bisan kinsa ang magsultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo kang Kristo apan bisan kinsa nga magsultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan niining panahon na karon o niadtong kapanahunan nga palaabuton dunay panahon sa Espiritu Santo nga karon akto silang panahon o dunay po'y kapanahunan nga maabot nga umabutay pa nga gingon nga panahon nga palaabuton nga mao ni karon di ba nga sayop mo makisunan kay wa mo masabtin yung ang inyong gidakop katurang panahon nga ilang nadawat sa mga apostol sa adlaw sa Pentecostes karon akto nga Espiritu Santo nga ilang dawat unya masabtin nyo nga duna pa uday panahon nga gitudlo nga dunay nining bisad pa nining panahon na karon ug hangtod sa kapanahunan pa nga palaabuton muna ang nasayop mo nga duna pa laing Espiritu Santo nga mo nay mudala sa rinda sa kahingpitan nga pagpaila ngadto sa mga tao mga mahal namo nga mga kaigsoon nga dili na nagingon nga patinga hingpit na kay ang patinga means ka na dili pa na mo ang kinatibukan kundi pasiuna lang na nga imong madawat do na pay musunod ingon nga sumpay ni ana nga mo na ang kahingpitan nga madawat sa tao nga mo ng Espiritu Santo kay gingon mo na akto sila ang panahon dili mo pasaylo naabay gyud wala gyud pasayloan adtong panahon na nga nagpasipala sa Espiritu Santo naskalasala sa Espiritu Santo adtong ilang panahon ani si Ananias basahon ta ang kasaysayan ni Inias nga natuma na kanang giingon nga kanang dugang kanang suportar anang giingon yung humanan ng Espiritu Santo humana lagi na katong Espiritu Santo nga saad sa amahan sa adlaw sa Pentecostes gani gipuribahan gani na kung magpasulti kag pasipala niya to panahon na sa Espiritu Santo dili gyud ka pasayloon niya sa buhat sa ang kapitulo 5 versikulo 1 hangtod sa 5 inyong patalinghugan gingon apan diay usa ka tawo nga ginganlan si Ananias nga uban sa iyang asawa nga si Sapira nagbaligyag katigayunan ug ang halin niini iyang gikuhaan nga na matupag nga nahibaluan sa iyang nga nahibaluan daw sa iyang asawa og usa ra kahalin ang iyang gidala og gibutang sa tiilan sa mga apostoles lugar na makak siya ani
Wani itugan ang halin sa tinuod. Apan si Pedro miingon kaniya ngadtong Ananias. Ananias taon sa bang giwaan man ang pagayo ang imong ni Satanas ang imong kasing-kasing. Aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Ug ang imong gikwaan ang halin sa yuta. Sa wala pa kay kini ibaligya dili ba kini imo mang imo mang kaugalingon ug sa gibaligya na kini dili ba imo man nga ang pagbuot kun unsay imong buhaton sa halin ini. Naun sa ba ngayon nga imo mang gilaraw kining huna-una sa sulod sa imong kasing-kasing. Ang imong gibakakan dili tao kundili ang Dios. Og makadungog ni Ananias niining mapulungas siya nalulukapa og nabugtuan sa ginawa og giabot sa dakong kadlok ang tanang nakadungog na ini. Busa munay isguta munay prueba nga tungod sa iyang paglimbong ni Ananias gibakan niya ang Espiritu Santo. Diya nalukapa siya og nabugtuan sa ginawa mo nay prueba nga saad niya atong panahon na nga kadtong Espiritu Santo ilang nadawat dili pudti tung mabakakan dili tung kay matud pa ang magsulti dag pasipala batok sa tao mo pasaylo pero ang magsultig pasipala batok sa Espiritu Santo dili pasayloon ni ining panahon na karon aktor sa ilang panahon ug sa kapanahunan nga palaaboton dunay panahon karon og pagkapanahonan nga palaboton muna ang gisgutan nga topik ko nga dunay Espiritu Santo nining panahon na karon nga muna hingpit na nga imong madawat kanang saad nga diya natuman sa atong Ginoo nga Espiritu Santo ang iyang gisaad mga mahal namo nga kaigsunan karon kay do na may Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo lahi pod ang saad sa amahan nga atong gitris up saad sa amahan motong dili pa tumo ang kahingpitan nga madawat pasiuna pa to ingon nga patinga ug dunay Espiritu Santo usab nga dili saad sa pan kun dili saad sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ni nga among gipamatud-an. Kay matud pa sa Biblia mga kaigsunan sa kanang diskutan sa Biblia nga ang Espiritu Santo si Kristo mo'y responsable ani. Unya gisgutan niya nga matud pa niya ipadala niya ang lain nga manlalaban ang tinguha nga para matud pa ang tungong nga nining maong manlalaban nga ipadala niya nga matud pa nga kun mahigugma ang tao kaniya kumanon nato ang iyang sugo ug siya mga muyo daw sa man aron paghatagan kita niyag laing manlalaban nga maunang Espiritu Santo sa pagkatuman mo na iyang gisaad nga kung saka o kinsa ka ng Espiritu Santo nga iyang gipadala gitugan niya mga mao kana ang kapuli niya ha sa atong Ginoo matud pa sa atong Ginoong Hesus kinaaman na sa Biblia nga kun adung-aduan basahon nato ang pulong sa Dios kanang magdadasin nga mao nang Espiritu Santo matud pa dinhi nga sa atong mabasa dinhi sa kanang ang pulong sa Dios Biblia nga sa Juan sa iyang kapitulo 14 versikulo gyapon 25 ug 26 giingon dinhi kining mga butang nga gisulti ko ginangdaan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagika na gani ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo nga mao ang ipadala sa amahan matud pa puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom sa tanan nga ako nang gikasulti kaninyo busa ang kanang Espiritu Santo di ay nga gisaad ni Kristo mao di kanay mupuli ni Kristo musudod na ni Kristo ba sa panahon tud kay ang panahon God sa pagpangalaga sa Dios nabahin man ta sa tulo kadagkong panahon sumalapas 28-19 nga panlakaw kamo natibok kalibutan ug himuan ninyong tinunan ang tanang kanasunan sa pabautismo kanila sa ngalan sa Amahan 1 ug sa Anak 2 ug sa Espiritu Santo 3 busa dunay tulo ka pagpangalagad sa tao ngadto sa Dios Amahan unang gialagaran sa tao sa panahon sa Israel ug matud pa nga ang Dios nagpili og iyang katawan naman nas ika-2 Samuel 7:10 siya ang nagtukod sa bersikulo 24 ang Dios nga mao si Jehova mo na ang naila sa unang panahon
nga didto ang tawo na nangalagad sa Dios niadto no. Sa pag-abot sa kadang punahon, diha na sa atong Ginoong Jesucristo. Nga atong Ginoong Jesucristo nagsaad siya ug laing malalaban nga Espiritu Santo nga mo nang puli niya. Nga sa katumanan nga puli niya mo nang Espiritu Santo busa mo na tulo ang gisgutan. Nga ang katapusan niya na mo ang Espiritu Santo. Nga ang gipulihan sa Espiritu Santo mo ang atong Ginoong Jesucristo. Naaman nas Juan 14:25-26 sa ang pulong sa Dios. Ha? Dili ba nato na? Unya kanang si Kristo po mo panay puli. Tapos siya gipulihan nga mo ang amahan. Di man pwede nga ang amahan ang puli lugar kanang sa amahan maong Espiritu Santo, di man kay mo may tuluman ang nagsunod ana, tuluman na ka matang sa pagpangalagad, amahan, anak ug Espiritu Santo, dili man pwede nga ang puli sa amahan mo ang Espiritu Santo, dili kay ang puli sa sunod ang kasunod lugar sa amahan mo man si Kristo. Unya ang kasunod po ni Kristo, mo pud ang Espiritu Santo, busa muna ang plastada diya sa gipahayag lugar sa Biblia. Naaman nas Biblia. Oh? Nga kini namang Kristo nga giingon nga nagsaad og Espiritu Santo unsa man ni siya manluluwas pa po niyo manluluwas kayo naamo na mabasa sa buhat 13:23 kung atong basahon basahon nato kadiot nga usapod ang kanang usapod ang pangsyon niya ng atong Ginoong Kristo nga gisgutan nga nagsaad siya Espiritu Santo manluluwas pa po ni o niya Buhat sa iyang kapitulo 13, versikulo 23, kung inyong patalingugan, gikan sa mga matud pakaliwat nining tawo na sa Dios ang Israel gidadag ug manluluwas nga mao si Jesus sumala sa iyang gisaad. Si Kristo manluluwas na sa Israel. Usa pa gyud. Asa ang ubang sitas nga nagisgot, nagpaila nga si Kristo ang atong Ginoong Kristo manluluwas niya. Sa Lucas kung aduan ang nakasulat sa Lucas sa iyang kapitulo 2 versikulo 11 inyong patalingugan mga malnamo nga mga kaigsuonan gingon kay alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo busa si Kristo manluluwas sumala sa atong mabasa sa Biblia ngan si Kristo manluluwas ang pangutana nga ang manluluwas si Kristo, nagsaad ba siya og laing manluluwas? Oo. Kay matud pa dinhi sa Biblia, unay gugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo o akong mga muyo sa manuog kamo, iyang pagtagan og laing manlalaban. Kinsa ning manlalaban? Espiritu Santo sa pagkatuman. Pero kay si Kristo manluluwas, nagsaad ba siya og laing manlalaban nga Espiritu Santo? Kanabang Espiritu Santo ang pangutana? Mangluluwas pa po na mga mahal namo nga mga kaigsunan manluluwas na usay maligong pruiba niya na basahon kining nakasulat sa Biblia nga gitawag og New Testament the New Testament the Passion Translation pruibahan nato nga kung si Kristo manluluwas nagsaad po siya laing manluluwas nga ang iyang gisad Espiritu Santo nga mo nang puli niya pero kaning Espiritu Santo nga gingon nga mooy mupuli niya manluluwas pa po ni ang kanang buhaton niya sa 1 sa iyang kapitulo 14 John 14 verse atong pagabasahon verse 14 up to 15 ba ni ani matod pa din loving me empowers you to obey my commands. And I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. Matod pa sa atong nabasa, sa pinulungan nga, o atong ibasahon sa kanang Cebuano nga pagkapahayag mga mahal na mo nga makaigsunan kining gingon nga Espiritu Santo nga mao kanang lain nga manluluwas ulo another Savior kay matud pa dinhi sa hubad sa Biblia nga Cebuano gingon sa Passion Translation gyapon matud pa sa John 14 verse 15 up to 17 matud pa ang pahigugma kanako nagahatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo
ug ako mga muyo sa amahan aron kamo paghahatagan og lain nga manluluwas nga amaw ang Espiritu sa kamatuoran. Busa ang Espiritu Santo di nga mo ang puli ni Kristo nga gitug-an. Manluluwas di kana mga mahal namo nga mga kaigsunan kanang Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia mga kaigsunan. Karon kay manluluwas man mga kanang Espiritu Santo ang Kristo manluluwas. Ha? Pero nagpadala siya laing manlaban nga mo'y puli niya ang Espiritu Santo maunang manluluwas usab laing Savior ha. Pero ang pangutana, doon na ba'y mga tao nga mudalao niya niya na mutudlo niya na nga dunay nining panahon na karon dunay laing manluluwas nga mo kanang puli ni Kristo nga ang katumanan niya na mo kanang laing manlalaban nga mo ng Espiritu Santo. Naa mga mahal namo kaigsunan, mga kaigalaan ug mga nagasunod nining among programa. Niao, sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12, may nga inyo kaning patalingugan mga mahal namo nga mga kaigsunan matud pa dinhi ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong sa dunay mga taong gihimong galamiton kasangkapan para magpamatuod nga niining panahon na karon na ay mupuli sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas nga matud pa sa katumanan mao kanang Espiritu Santo nga kana ang matuman ana ang nagdala ni ana para magpahibalo matuman kana sa mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga natuman kana sa mga tao nga naa lugar sakop sa pagtulon ang PBCM mga tao nga nagmisyon mga misyonaryo ug misyonarya ug mga ministro nga kiniinyong napatalinghugan natuman kana diri kanamo nga ang among giwali mao na ang maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nining atong kapanahonan karon. Ingon niya na ang mga kamatuoran mga malnamo nga mga kisyon kani taas pa kayo kay kun doon na may puli lugar sa kang Kristo na pay puli pud samahan nga mo kana si Kristo kay naama na sa Sakaraya 3:17 kun ato kanang pagbasahon galing wa na may oras nga basta ako nang gisayt nga naa kana mabasa kana sa gitawag sa matud pa sa kanang English version mga kaigsunan nga Biblia nga Sakaraya nga English Standard Version sa Sakaraya 13 verse 7 nga kung doon na may puli samahan nga mao nas Kristo kung niya doon na po'y puli nga mo sunod kang Kristo nga mo kanang laing malalaban nga mo ng Espiritu Santo nga gisgutan nga mo kanay manluluwas nining atong panahon karon busa wala naman kami oras ako na lang moingon sa ngalan sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas dinhi Senior nga mga hinaot nga unta nakasabot kamo sa among ipamatud-an nga unta ikapon ni Master inyong mga kasing-kasing aron si ana magkauban kita diha sa pagtulong ng PBCM sa dili pa moabot ang panahon nga moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan na anak kita naghiusa diha sa pagtulon ang PBCM busa ako manamnalit sa balaang ngalan sa balaang magtudlo sa ngalan sa magtudlo Divine Master Tomas ni Senior ug ubos nining inyong alagad sa kingan kini si Brother Samuel Montimer mayon na lang kaninyo hantod sa sunod sa panahon sa sunod Domingo manag-uban gihapon kita sa samang takna ug oras ug maayong hapon kanatong tanan.